May adlaw kapag labi kalaysoon, pamumusta sa inyong tanan sa mensahe sa kamatuoran nga maghatag kanato og dugang iwag sa atong espirituhanong pagkaon. Ining adlaw nga ipapahulay, kumusta ang tanan mga kaigsuonan og happy Sabat. May nito na ko nga pamumusta kanato sa pagdala sa mensahe sa kamatuoran. Nagauluhan kini kapag labi kalaysoon pagbati sa atong espirituhanong panginhanglan. Kinahanglan kita kanunay magampo ang pagbobo sa espiritu sa Dios, miabot agi og tubag sa mainitong pagampo. Apan timan kini nga kamatuoran bahin sa mga tinun-an. Nagaingon ang record, nag-usa silang tanan sa kadapit og sa kalit mamiabot nga dakong dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa balay diin sila na naglingkod og dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsa ay di sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Og silang tanan na puno sa Espiritu Santo og nagsugod sila sa pagsulti sa naglanlaing mga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Buhat Kapitulo 2 versikulo 1 ngadto sa 4. Wala sila magtigom sa pag-asoy sa ginagmay nga mga tabi-tabi. Wala sila magtinguha sa paghisgot sa matag usa. Sa ilang nakita kaniya kinaiya sa usa ka igsuon, ilang gibati ang ilang espirituhanong panginhanglan og nagtuaw ngadto sa Dios alang sa balaang gahom sa pagtabang kanila sa pagbuntog sa ilang mga kulayahon og sa pagpahaom kanila alang sa buluhaton sa pagluwas sa uban. Maiton sila nga nagampo nga ang gugma ni Kristo ikapakaylap sa ilang mga kasing-kasing. Mao kini ang atong dakong kinahanglan sa matag usa sa iglesia sa atong yuta. Kay kon ang usa ka tawo anaa kang Kristo, siya sa kabag-ong nilalang. Nang labay na ang daan. Aniya karon ang tanang mga butang nahimong bag-o. Ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 17. Kanang dulumtanan sa kinaiya putlon o putlion o gikan sa kalag pinaagi sa gugman Hesus. Pagawason ang kahakog ang tanang kasina, tanang hugaw kasinultihan, pagaibton. O ang usa ka dakong transformasyon pagabuhaton diha sa kasing-kasing. Ang bunga sa balaang espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, hataas nga pailob, kalulot, pagkamaayo, pagtuo, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon. Kining mga butanga walay mahisupak sa bisan unsang balaod. Galacia 5 versikulo 22 ngadto sa 23. Og diha sa pagdinaitay ang inani sa nga pagkamatarong igapugas sa mga tao nga nagapugas sa pakigdait. Santiago Kapitulo 3 versikulo 18. Nagaingon si Apostol Pablo nga may tungod sa balaod. Sumala sa binuhatan sa gawas, siya walay kasaway. Apan kon ang espiritual nga kiniya sa kasuguan mailhan, kun siya mutan-aw sa balaang salamin, siya nagtan-aw sa iyang kaugalingon nga makasasala. Hinukman, pinaagi sa tawhanong sunundan. Iyang gilikayan ang sala. Apan kun mutan-aw siya ngadto sa mga kahiladman sa balaod sa Dios og magtan-aw sa iyang kaugalingon, ingon nga pagtan-aw sa Dios kaniya, moduko siya diha sa kaulaw o magsugid sa iyang sala. The Review and Herald, July 22, 1890. Nagaingon ang balaang kasulatan sa Lucas Kapitulo 18 versikulo 13. Apan ang maniningil sa buhis nga nagtindog nga nagpalayo wala gani mupayahat sa iyang mga mata ngadto sa kitas-an, hinunua na nagpanampok siya sa iyang dughan og nagkanayon, O Diyos, kaluy ako nga makasasala.
kapag laam igala igsuon. Mao kini ang tinud-anay nga na transform nga tao diha sa usa ka pagpanghalagad nga sa iyang kaugalingon kanimo ug kanako ug kitang tanan. Ato gibati nga kita sad-an sa atubangan sa atong mahal nga Dios. Kapag laam igala igsuon, usa ka dako nga pagpahinomdom nato ing adlaw nga kita tanan mahimong bag-o diha lamang sa atong buhi nga Dios nga may nagpakamatay kanato didto sa Kalbaryo sa krus. May buntag kapag laom igala igsuon.